Balita bahin sa amnesty program. Dias isais nga aplikasyon para sa amnestiya ang inisyal nga ginaprobaran kahuman ang duha ka adlaw nga case conference sa Local Amnesty Board sa Catbalogan City. Sa kabugusan, 22 nga aplikasyon ang nakarawat. Ungay na ang mga kalakip nga dokumento ug impormasyon sa mga aplikante. Ang mga ginaprobaran nga aplikasyon ang igpapasa sa National Amnesty Commission para sa mas masusing nga review ug pinal nga resolusyon antes igsumeter sa Office of the President. Katuyuanan sa amnesty program nga mahatagan oportunidad ang mga kwalipikado nga individual nga makatindog utro ug makabalik sa mahimyang nga kinabuhi sa komunidad. Ang ginbuhat nga case conference ang parte sa padayon nga pitad para sa reconciliation, reintegration ug sustainable nga kahimyangan sa rehiyon.